usa sa ato gyung gipangandoy nga makabot kani gyung kahiusa o kalinaw. Ligay mong tupad na malinaw ramo sa inyo. Nako no. Kay daghan ra baron kaayo nga wa na gyud magmalinawon. Nya panahon sa kalisod sama ning panahon sa panagbangi, panahon sa gubat, panahon sa krisis sa kwarta, krisis sa moralidad, krisis sa hustisya, krisis aning tubig, krisis sa pagkaon. Ang resulta, magpinatyanay ang mga tao, mag-away ang mga tao tungod kay di gyud makakabot sa